Musta man mo diri ah? Pon. Ilang. Okay kayo eh. Kayo. Ako kay tirada na ako karon mga pangwarta ba. Babuyan ko karon babuyan ba. Nabili kay baboy. Naa, Wala ka bok. isa. Uy, pero anak pagkagamay. Nah. Pero fights na to. Pang kuan ba birthday na ako ba. Dako pa kana. Gabi gamay po na na eh. Dako pa siguro na ay kay lahi man to tulo na ka bulan gaw pero ang panawan. Taas ang Dili pa dili ana. pana. Uy. Libo ko sa tong babuya to. Asa ka nang gikan ng Ikaw sa mga tirada niya ron. Ako busy kay lagi. Kay mga transaksyon ba. Kwarta-kwarta pero when abot. Isa tiradahan na. Murag sige rag panarbaho kay kwarta. Palit kag chat karon. Wala rag kalit pero Balik ito no. Ikaw kan sa may tirada ni mo ron wey. Sige na magkag. sige kag tanaw sa akong area, matay nagproblema na mo kuan ba kay perti na bagnuta. Mo ka ni dire? Iyan eh. Grabe sagbot pa imo oh. Manguhit na ba? Walo na kasusyo akong gi aniha gi adtuan ba pero wag gi nagpahiram sa akong kwarta. Kaya akong tay painlo ani. Di mo bugog ka, di pud ka balo mo bayad man. Napa gani utang sa kuha? Sagdan lang na amigo man. Ana, tay pait gi ko. Bayad pud wik. Bayram na una pohon ko. Patay ni mong iriwi porta magyuday sugbutan eh. Sagbot ay. Bagnut na lagi kayo. Napuyutan ni bataan ni nga Ramay, dako pero Basig piti na magluta. may makahatag sa akong advice ba unsaon ako ni pagtirada ni nga. Adali ra kay ning ani. Ihatag ra nimo ni sa kuha ning yutaan eh. Ha? Ihatag. Tay. Dito. Para lang mainlo. Oh, ihatag nimo ni sa kuha. Pagbalik ka ni si Mawa na. Ako ana ni. Ano mo kakuha? Tay sa ako sa nang balansyon. Balansyon sana akong tarong jud og mayo ba na imuhang pag advice ako nga. Kamo unsay may advice niyo? Mayo na. Ihatag yun mo ni Wix kayo. Perti magnuta. Napay mo ang kalubinan nga oh. Sus way bunga. Kung ma-advise mo, Wik, pila ganing hektarya ni? 2 hektarya. Dako gyud no. Ako ada yan yung yuta eh. Ako na hagbas ani. Pero ako ana. Nakakuan ba eh? Nindot Way na hago, nga. way hago. Oh. Imuhan na yuta pero ako ano yung mga balkata. Ayaw, package deal na tanan. Ha? Ako gihagbas, buang gila limang kahagbas pila Hinlo, ganing. kamang ka maghinlo. Dangin ang istorya ay Wix. Ay tuan ang istorya ng mga kuha Wix. Mas mayo na akong advice mo Wix. Ako medyo kumutulog amigo pero ang lindot ani ako na bahala ani palkata. Unya Ikaw ang ni bala sa balkata. unya ang yuta ya. Ya ha. Ikaw, Sige. sige. Okay yun na ba? Murag nindot na nga pamagi. Pero Asa man? wa kay bahin ani. Ako ara man ni palkata. Pangita po na nga mga kuha na. Igtuwa na eh. Nanyuha, gra. Oy, sa nanyuha oy. Igtuwa to. Yuto, ako ang yuta. Oh. Ako ang tanong sa palkata. Buang oh. Oy, oy. Unsam ka dia? Tauran ako nigmuhon dirian, buing unan pa lang ko ninyo. Ano niya? Di pwede na. Kay nagsabot pa man gani mi dire og unsaon naman ni pagpamaagi. Sa man yung bataan nga karon. Ayo sa dia, ani sa dire. Kasi dre. Ay sa dire. Ay sa ani nga maguno-uno man ka. Naman. Bisig mga ako dai nino iri oh. Ayaw, di pwede daghan mi oh, daghan mi. Ay sus mayo siguro og bahin na lang nato ninyo taan. Kana. Ay! Okay na Wix. Okay kayo. Mayo jud kayo. Bright tagin mo Wix. Okay kayo. Sige, karon kay bahin naman nato ninyo taan eh. Paim na pud siguro ko ninyo. Uy. Amot ta. Pwede. Pwede. Ikaw dyan. Una sa sila, Loy. Nasa sila, Loy. Loy! Unya na ko sa lasa. Unsan may bataan nga. Gikan kag panabo grabe panguani mo dito panirada nimo. Now. Na. Way klaro dito ay. Ano man? Kadugaya na og tambal nang higda na dito. Kitagara ko gindi. May pagdiri na pundo na kare sa mua. Uli kay kuno ni uli. Kuning diri ka nagpundo. Tambok nakakaron. Sige ra migtagay dire. Ano? Ikaw, Mika George. Be, pila naman ang mong naipon na tang tigom ni pila na. Una pa gani, no? Kuliktay sana sila. Unya naman daw, saan man ni mo? Buang. Sino? Watag ligo, watag bula sila nga Uy, watag kasaloy. sila nung sa Ikaw na nga. yaw. Oh! Mugiro po ni mo, ay. Kwartahan ay. Ay, Daggan mo na kay kwarta. O tuo mo kakuha ni be, ambisan nyo daan be kay. Nana mo rin daan. Otoy. Ay, unya na ko. Ni George kay
bayaran lang takaw niya. Namapakaw na po na yung kwartahan eh. Bayaran lang takaw niya lagi. Bayaran lagi takaw niya. Bayaran takaw niya. Unya lang ko. Bayaran takaw. Sa mga tirada ng mga unya eh. Ay, naman ta diri ah. Wala mong kwarta dala. Imo ha, wait, basig na ka diha. Ako gani ninyo ta. Mga lang gani ko sa inyo og pang-inom. Kaya ato na ning bahinon. Teka. Kani ba dinhi ako. Dinhi ako agyud blay ning kwartahan eh. Unsay tumaro nimo? Tuba lang. Ah, law, tuba ra man dihay. Tuba naman na tagalon. Tuba ra man na dai. Midya lang, midya. Ay, iatay midja oh. Pagpalit dito. Kulang man ka ba di? Kulang mo ng 20. Ingon midja ra. Oh, bi. Kana Kanang isa. Kana isa. Kana. Oh. Kasi mo ako mo balit. Ako. Luloy. Si. Oh, ibalik ka. Lagi. Balik ka sa kuya. Karon migo George, ako may mapalit. Wala na to akong kuan, amot-amot na to. Kapoy man baktas. Oh, sige. Problema. Pagdali. How? Nindot po na Bigo George. Ako may gunner. Di lang po kumamo. Si gunner. Ay, yo. Assistant gunner ra ka diha na ko. Sige. Sige, larga. Goods na. Lain ba yato abay? Nag-design ako sa tanon bay. Ano man? Ha? Silbi ay, kapoy kayo niya. Gamay ra kay suldo bay. Ano tanon day ka? Oh, tanod ni. Diri na pondo ka rin. Rita sa inam bukang. Ay. So, amo ka. Gigo ko ng pulis bay kay nitakas ka. Tag-iya ba? Pulis may niagi nga pulis dire. Na ado to ka buok. Tag-iya og ang pulis. Nitakas ni mo ni akong gidakop. Wala lagi. Mo ni takas. Ayaw pagtakas-takas. Wala, Padungagan lagi, imong kuna na. Wala lagi. Ay wala, resign naman ka. Di naman ka pwede. Ay, dili Resign na. naman. Ay, dili na ka pwede. Dili na ka pwede. Di naman pwede. Ikaw ba? Awa kay labot. Ikaw. Apo kay labot bay. Ikaw. Akin niyo. Pajud ka ng testigo sa kuha bay. Testigo. Ikaw magani testigo. Di biya ka tinuod nga nakarip ka. Ni testigo ra biya ka ning witness biya ka. Gani, nyawa jud ko. Nya og witness ko ka pumirakpan. Adi do na unta tato. Grip biro. Pero nga dili siya ra din witness. Oy, grip ka. Wala bay. Nadamay ra ko bay. Yung testigo ra ko ato bay. Og nya og ni testigo ko. Impas ko, dakpan ko. Ipit ng atong tambayanan wa na koy wala tay ginansya rin na taga pangayo rin na yung mga agi. Okay ra na bay, pero paano ba ko bay? Okay naman ko bay. Okay na ka? Okay na. Oh, maayo ka na. Gawas na ka. Gawas na ka. Okay na. Oh, man na. Sulto na dahil mong kaso. Okay na bay. Okay na day. Okay na. Okay naman day ka. Chat mi karon rir ta kay umabot ron si Taluloy na si Taluloy. Ay nabot na. Ay, bagtik kayo. Kayo. Walay dalang kwarta. Minus man, way kuan ba? Ingo ba to si bay? Patambok daw siya bay. Patambok. Wala na. Ha? Ulo na nagdako. Ulo na. Kapag isugo pag kuan tubad dugay kayo. Imbes nga siya yung mga kwarta, siya may noy na kwartahan. Siya na kwartano siya na noy. Wala. Perting Klaro luya. po bay. Ito'y klaro bay. Oo. Pero kuni kwartam na akong gidala. Yung duwa. Anya, kay ang kini bay ako po ning mubalik ko pisuan kay akong kuan bay hatag sa nakadaog sa mga trupa na dito bay. Wa apo din mo negosyo. Grabe mo negosyo. Magpatuba bay, magpatuba. Iyo, wala ka palit naman ka mo. Unya na nga, umbiya pagbalik. Pagbalik pro, ako sa niya tod bay kay Asa mo ka? yatod sa nako ning kuan nila daog ba. Ah, kang balik. Prisuan. Asa man ka mo? Ako sa ning kuan bay dako kining duha bay, sobra milyon ni bay grabe. Daog atong tawana bay. Mabalik na po kag prisuan. Balik na po prisuan bay. Balik na yan kay. Oh, balik ra ko kay. Set ba? Nasa taluloy ron ba? Sige. Tapos ako bay. Oh, sige. Yung signal police dia. Yan naman to si Popo na. Balik man nagpresuhan. Nabalak ka man ko ani kong yuta. Ni George? Ano man? Nas-squat na pagdaya na ko ni. Muha na lang ni. Ang bahin na Ang say imuha nga. Ambot ni diyan ikaw imuha mo kaning pagkata diyan. Ihatag na daw. Mo na. Uy, dai. Ay. Mo na lay kay ko may muhagbas diri. Mon lagi ni. Oh, daga-daga pagkatao. Mon lang ni kay kusulan na magagbas ani. mo. Tabi po na sa kalibo ay apay kurta. Kaya ba? Dugay kay tabot mi diri. Diri. Man. Sabak ka diri. Wanay daghag storya, dayali diri. Sabak ka dibi, sabak ka dibi, sabak ka dibi. Ate bay, gusto na naman kani ako yuta no. Oh, kanindot ani patag. Muha na lang ni. Sige. Ani duta
Butano eh. Mga na ba? Nagka Plaster kay Dre oh, may palkata. Okay namin sinabot Sinabot namin. namin. Ay, sa- Mga daw ni. Mga na ni. Kailan namin mo kan? Tino din yun eh. Lagi. Mga Wa makakapalit og tuba. Kami na mo palit. Kami na mo palit. Oh, nagana ba ninyo? Ayaw. upat ka container among palit. Tagsaman mi. sa amin. Inom tarong. Di naman ta. Karon, Mag-celebrate ta kay Imo nga naman Brian yung- kay sige ana. Imo Pwede namang yuta. Pwede na ka magtaod-taod ra mohon. imo naman eh. No. Dire sa amin. Oh, sige. Sige, tuba. Mubalik Pagdali mo ha, pagdali mo. Oh, mabalik kami.